Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ana napunta mga higala dinhi atong tulumanon sa kahanginan C.O.N.A. Catechesis on Air og ako lang gihapon kini mga higala inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw no usab karon nga Sabado, pizza 7 na kini mga higala sa bulan sa Hunyo. Kumusta naman mga higala, no? Sorry kayo mga higala, medyo daghang kong trabaho medyo wala na ko maka-keep track sa mga pizza. Bino Sabado to mga higala, no? Ay mong kalimot ha, og mga adlaw, Domingo, so adlaw karon nga pagpangandam alang sa Domingo, no? Mga laba, tanan maglimpyo na para pagka Domingo, concentrate na ta sa atuang kanang espirituhanon nga kahimtang, spiritual aspect na punta, no? Pero karon nahala, no? Alang na gani kay gahapon no among trabaho kay kuan man Idil Peter man, no? Holiday man, so medyo gamay-gamay na lang trabaho ron, no? Kay kuan man na trabaho naman gahapon. Pero busy kay gahapon po dira ayungon, busy po kaayo ang ato ang mga trabahante diri sa munisipyo kay doon na po sila daghang kalihukan, no? Ila po ang tawo nga gipahimuslan, no? Ang adlaw nga walay nga holiday aron po nga medyo magamit sa lain nga pamaagi, no? Nga makapalambo usab gihapon sa ilahag mga pag-serbisyo. No, naghimo salamat tud pa sa akong kauban diri na trabaho sa munisipyo, nagpahigayon sila og team building formation, no, team building seminar, no ana, no. So congratulations sa ako ang mga parokyano nga taga-Ayungon, no. Team building na saman maayo na, no. Daghan tang nakatunan ana, no. Labi no padayon ta mga gala ato dayong nga timbayaon usab og maayong mudto atong talahorong obispo. Nabisita kagahapong adlaw mahigala si Bishop Cortez Deris Ayungon aron pag-blessing sa bag-ong belfry nga gipatukod sa mga Maxino family. No dapit-dapit sa may Tampugon 1, do naman sila ilaha dihang kapilya mo gipaangayan pud nila og kining nindot pud nga belfry kana bitong bell tower, no mana, no nga kagahapon diri pod si obispo kay siya mo nangunay, no pag blessing sa maong belfry or bell tower. Ayan, no? Nahala, no? Parayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kabuntuhon. Ari kita mga higala sa CBCP News. Balitang simbahan ni ining kabuntuhon. PhilPost may issue og commemorative stamp honoring Pope Francis. No? Sa ato pa dako kay pagtahog yun usab ang atong Philippine government sa atong talahoron nga Santo Papa si Pope Francis kaniadto kay si nibisita gyud mga higala katubit ang panahon sa kining gitawag og devastation sa bagyong Yolanda dito sa Leyte, no dibisitahan gyud sa atong talahoron nga Santo Papa muna nga in return ato gyud pod nga gihimuan og commemorative stamp, no kanto stamp sa paghinumdum sa kaayo nga gipakita usab sa atong talahorong Santo Papa sa atong nasod Pilipinas. Balita mga higala dito sa South Korea, kagahapon atong Pitsa 5 gipahigayon dito ang World Environment Day na pinanguluhan usab sa simbahan dito sa nasangpit nga lugar, no. Kining gipanguluhan kini sa mga Kristiyano, sa mga Katoliko, ug gani do na sila kining tema beat plastic pollution, no kay kini laging mga plastic mahigala mo gini usahay mo makahatag og dako kayong madod pa pollution sa atuang kinaiyahan tungod kay non-biodegradable man guni siya. Dili malata ba? Malata na lamang ang kuan mga uban nga mga butang, pero ang plastic di gyud lig-on kayo mahigala mo na nga makahatag yun sa dako kayong kadaot sa kinaiyahan. So muna nga kaga natong Pitsa 5 in pinanguluhan sa simbahan dito gipahigayon nila ang beat plastic pollution in line with the celebration of World Environment Day. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ini kamudtuhon ug arita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Bayno ang atong Saint of the Day karong adlaw June 7 ang ato ang kuan karon mao si Saint Willibald, no? W-I-L-L-I-B-E-L-D.
Saint Willibald. Kini si Saint Willibald, usa kini siya ka obispo, usa ka misyonero na siya niadto siya dito sa Wessex, England, and traveled to Rome, sa Jerusalem, studied under Saint Pancracio, ordained priest and bishop, and founded many monasteries, no? So mga foundador kini sila mga higala, mga magtutukod. No mo na nga gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Willibald, Saint Willibald the Bishop. Sabi no, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhat tono ni ini kabuntuhon na rin nata sa atong katikisi mga higala, no? Ang atong kato ng tibay. Kumusta naman kanong pulding? Ay okay na kay ko pada. Ikaw Mr. Cheng. Ay okay na kay ko pada, no? Okay na sa may ato ang mga kalihukan karon. Ay kami pada nag-apil pugo sa kalihukan sa BEC. Uy, mayo. Kay mo man ay atong flagship program karon sa diocese BEC. Ikaw Mr. Cheng. Pada lang yapon ko pada sa ako negosyo pero akong gi-exito itgado kanang pang relihiyoso, no? Ang mga Domingo wala gud may trabaho sa ako mga sako po niya. Di pasimba ginako ba. Oy, very good po dai ka Mr. Cheng. Ikaw ray insik nga hilabihan ka relihiyoso. Dili, tara kami mga relihiyoso magpada pero nakarami lang relihiyo kay Buddhism pero namin sa Pilipinas mas kusog nga amo ang Katolisismo. Mo ba Mr. Cheng? Pasalamat as Ginoo Mr. Cheng naapuday mo anang huna-huna. Nala no, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon. Kumusta na mo rin sa DYWC Radyo Bandilyo, inyong tingog, inyong radyo. Ato na yung kumustahon mga higala si Fritchie na ako ang partner in Christ sa mga buluhaton sa pang-media, no? O nga manusa mga ato ang kuraparuko sa radyo, no? Our parish priest in the air. Siya mo'y ato ang media coordinator sa Diocese of Dumaguete, si Father Ram. Kumusta na ni Father Ram? Nahala, no? Ato pa dahil nga timbayaon, higala may muto ng akong mga classmates, si Father Obing, si Father Tonton, o si Father Dami. O niya, dinha sa may Sikihor, dinha sa may Cebu, si Father Joey, Joseph, Kipling, Father Romrom, si Father Maoomen, si Monsignor Kuan, kining Tingting, si Father Peter, kung diha sa Kuan, si Father Peter, Father Rosedale, no? Father Rosedale, no? Prince Forever. Mamanay amo ang tawo tinawagana ni Father Rosedale Noel. Prince Forever. Ayan. O, gingaman sa mga tuang mga kaigsuunang pari din ha. Akong classmate gihapon, si Dodong Cordobes o si Father Samuel Papa din ha sa may Diocese of Maasin. Okay. Nahala, no? Ari nata sa atong topic mga higala, no? Ang topic nato karon is what are the three callings of a Catholic? Of Catholics, no? What are the three callings of Catholics? Number one is knowing our faith. Number one, no? Knowing our faith. Number two, living our faith, our Catholic faith, of course, and spreading our Catholic faith, no? Know, live, and spread. Now, sa ito pa primero, know His faith, live His faith, and spread our faith. Abi, no? Kining kabahin sa pagpalabdag sa kining pagpanudlo ba mga higala? Nasugdan kini panahon ni San Felipe. Ato kanang mabasa sa Acts 8 chapter 26-40, no? The story of Philip and the Ethiopian eunuch, no? Kina no naman ko nahitabo nga usa ka eunuch ba Ethiopian eunuch nga nagbasa-basa sa Book of Isaiah. Unya guided by the Holy Spirit, giduol siya ni San Felipe. Unya gi-explain ni San Felipe kaniya ang iyang gibasa. He explained the scriptures ag ni resulta kini nga gisagup, no? Gisagup sa maong eunuko ang pagtuong Kristiyanismo ug nagpabunyag siya. Nasa to pa ang missionary spirit ni San Felipe mi patigbabaw na atong higayuna ug gani mao hinungdan nga usa ka primero gyud nga convert, no? Ethiopian eunuch ni sagup sa pagtuong Kristyanismo.
no? So kining gitawag missionary works mga higala, kuang kay kini importante kay kini sa ato ang pagkakatoliko. Gani matud pa sa report sa Roma, aduna na karoy 410,000 o 440 ka mga lay Catholics, catechist worldwide, lay missionaries worldwide. Pila ta ganito? 410,440 lay missionaries tibuok kalibutan, no? Ang ilang mga trabaho mga higala, naa sila sa evangelization, naa sila sa discipleship and community outreach, no? Muna yung mga trabaho nila mga higala, no? Evangelization, discipleship and community outreach. Dito sa Pilipinas, aduna kita karoy 40 ka mga foreign missionaries in partnership with local missionaries. Ayan, no? Sa tupa, kinig yung pagpanudlo mga higala, gikarir gini sa atong simbahan. Gani, ang atong mga buluhaton sa ato ang paghimo sa mga missionary works, matud pa, nga atong gidevelop culturally and nagdevelop kita og mga cultural and relevant ministries nga maoy mo establish og mga simbahan, maoy muhatag og training alang sa mga church leaders nga maoy mutabang sa mga pobre o mo offering resources to unreached no communities. Ug gani padayon usab nga higala ang family apostolate formation. Ayan, no? So muna mga higala, ang ato ang gitawag nato og kanang know our faith, live our faith, and spread our Catholic faith. Ay, ano muna siya? No, nya kita sa ato mismong diri sa atong parokya, daghang kitag mga kuan, daghang kaitag mga gilauman nga makatabang usab-usa na ni ana ang atong mga sa atong mga lay missionaries nga maoy manudlo pod dito sa lakalain-lain nga mga kapilya matag Domingo, mao pod ang atong mga lay ministers. Mga lay missionaries na mga higala. Unsa ganito? Evangelization, discipleship and community outreach. No, sa ato pa sa evangelization ug discipleship ang ato ang mga lay ministers. Kauban po ang atong mga Legion of Marys, mga membro sa Legion of Mary. Ubay-ubay po din sila nga gihimo pod alang sa ato ang mga pagpalambo sa ato ang Katoliko nga simbahan. Okay. No, ubay-ubay gyud mga higala. No muna nga giawhag kita ng mga kuan, muna nga usa sa mga apostolado nga atong gihimo aron nga mas ma-develop gyud ang mga katawhan nga makasabot sa atong pagtuo, mao ang paghimo gyud og mga simbahan. Muna kami diri sa Ayungon, wa man noon minanghimo diri sa simbahan, amo orang gipang-ayo ang mga simbahan diri kay mag-anam og kaguba ang atong simbahan, magkajutay mukunhod pod ang pagtuo sa mga tao. Magkagwapo gani ang simbahan, mukusog pod, muanam pod og lambo ang ilang pagtuo. Unya, kinahanglan pod og training ang atong mga church leaders, ang ato ang mga zone leaders, ang ato ang mga copy leaders, ang ato ang mga alagad ug daghan pang uban. Okay, dili mahimo og walay saktong kahibalo ang ato ang mga church leaders. Unya, doon na po tayo gipanghimo manghigala nga mutabang tas mga kabus. Na usa na ni ana mao kining nagkalain-lain natong mga programa sa parokya. Usa na ni ana kining gitawag nato og kinibitang manghimo ta og kuan manghigala, mga kalihukan sa livelihood pagpanudlo ba. Ang usa sa atong gipanudlo sa atong parokya mao gyud kining backyard gardening, no? Backyard gardening gawas pa sa patag karon og unya nga mga ayuda nga atong gipaambit usab sa mga tao. No, kay apil man na sa evangelization kanang pagtabang sa mga pobre. Unya, offering resources to unreached communities, no? Dunay mga kapilya po nga atong gipatukod, nya dunay mga teknik kana bitang especially ang agriculture and other livelihood projects nga ato pod nga gipaabot sa tanan nga mga kining tanan has something to do with
lay with evangelization to know our faith. No, kaingon ta ka apil po dahil na mga father ka ng mga ayuda o kay kinahanglan nga ang pagtulunan ubanan gyud og mayong bukat. Mo man gisulti ni kuan Santiago, no, sa ganitong kuana kanang kang si Santiago, akong tanawon diri mahigala sa ako no, si Santiago nagkanayon gyud siya nga matud pa niya, no, ang pagtuo kinahanglan gyud nga ipakita sa buhat, no, matud pa niya, no. Dili mahigala ha. Matud pa ni San Pablo atong mabasa sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 17, ang pagtuo nga dili ipakita sa buhat dili maayo, no, walay kapuslanan. Munay gipangtudlo usab ni sa basahon ni Santiago Kapitulo 2 versikulo 17. Faith and good works always go hand in hand. Okay? Abi no, din na lang utang kita ko to panghigala ha. Abi lang akong oras na pa ko'y buhatonon. Salamat kayo sa pakiguban kanako ug naginaot kita nga anaa kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Maayong mudto, Pilipinas.